Ayo. Uy, Dong, ay mong mama diha. ambot lang murag nang laba man tingali to diha. Ano man? Munghiram ta kong bugas ba? Aw, adto lang dito, signara dito ah. Ah, sige. Ilag bugas wa pagay kakailis imong gihiram nga 1 kilo. Sa muka, gano'n ni Ero Dre. Pamungkago na itong gipang arrange. Apoy bag balik-balik. Ayo. Ayo, ay Mads. Uy, May nguntag. uy Mads, may buntag. Murag dugay tawa nagkita ba? Lagi Mads. Dugay-dugay po tawa nagkita pa. Lain pa ikuan Mads. Kumusta tayo mong gi-applyan? Na okay na dawat ra ka? Ay wala Mads, uy. Nagulat pa gani kog interview kay mas daghan pa magugnauna sa kuha. Ay, saya nga ato Mads uy. Wa ko kahiring ba? Musabay unta ko nimo. Bitaw Mads, labo nangita pug og isa ato ba kay murag napa to isa ka bakante. Wa man ka nagingon, uy. Uy, Mari, halay ka diri. May buntag, Mari. Uy, may buntag pud pre. Asa ka gikan pre? Diha ara, Mari. Nindot ang panahon ron, Mari, no? Kay way ulan ba, no? Bitaw mare, maopoy nabantayan ako ba? Asa rin kagikan pre? Diha ra gud sa balay gud. Way lingaw ba? Naglaag ba? Ako gani pre nga, nangumustar kung kumari kay murag dugay-dugay gyud mi wa nagkita ani ba? Unsa may tuyo aning duha? Karon naman ko kabantay ngayon ani ni. Ma! Mana na kong tapok? Aw maayo. Kundi kuan sa tong bugas si Dube. Nasa kanto isa kasako. Wala na burtay bugas ba? Di ba? Bago na na malit? Wala pa oy kay wa pa pud nang ilis ang nanghilam oy. Aw, sige ma, atos ako. Nakailis na ka? Wala pa, ikaw. Wala pa pud. Bitaw. Asa bitaw mo? Unsay baalagad na ko ninyo? Pre, unsa man ituyo nimo diri? Manghilam, takog bugas, maula po kumaingon ba? Ito, nagunsa man ka diri. Na, pareha day ta. Mura man ta kog bugas, pero maulaw kumingon uy. Unsay giistoryahan ninyo mare? Ay mare, wala mare oy kanang kuan, wala day signal sa balay. Ah, wifi day gamit ninyo? Saan mo ko ni pag-ingon eh? Ikaw na bi? Ah, naunsa ako man hinimo nimo paunahon nga. Maulaw pud kumingon oy kay murag wa pa man sila'y bugas. Ikaw una ba? Ikaw man nakauna diri. Para may balaan ako mapahiram ba og dili. Ang problema na, ug unsaon ako pagingon. Wala pa ba sila'y bugas, ipakuha pa ba ya? Mari, basi na pa na nabiling gamay. Tingnan na to ah. Dayon sa ta dito ta sa sulod. Di na mare, kay nagdali pod ko ba? Ikaw pre, mga pita. Mari, salamat na lang. Nagdali mapud ko ba? Ay, nagdali po day ka pare? Bariya day ta. Nagdali lagi mong duwa. Nagunsa ra day mo dere. Pre, unsaon man nato ni pag-ingon pre oy? Okay, una no, kay ikaw na una diri. Ay, tiud-tiud lang. Ay mare, asa day mong bana? Ay narito mare sa bikas na mulote kay naigi trabaho ba naigi asikaso. Ah, kamo ra day duha diri si mong anak? O mare, pasalamat gi kuno kay naamo nakoy kay istorya. Ah, dili di mo kalas konsumo Mari kay duharaman mo. Kalas gyapon pre oy kay ang mga silingan manghiram manggod. Na, murag siguro kita na gipadungog-dungog ani ba silingan man daw manghiram. Kaisa pa man pud ko. Ako, o pahirmon ko ron, ikaduhan ako ning hiram. Ah, nagdali man ka mo mads, wa palagi mo nang lakaw. Lagi mads oy, murag taod-taod lang siguro kay wa naman po ko'y trabahoon dito sa balay. Unya pa ka? Sabay ra ta. Nagdali magha ka. Wa pa ba? Ah, maayo mads no? Kayo nagasinako mo diri ba? Dili mo nagakinilog bugas? Wa mi nagakinilo mads oy kay dali ra kay mahurot. Pareha dita sa unamad sinako. Karon kinilo lang ang pud mi. Magluto unta tag paniud to pero wa pa man naabot ang bugas oy. Ayay ka. Wa na gyud sila'y pundo. Di kita kahiraman ni magulat gyud atong isa ka sako. Ingnon na lang ko na kay dugay pa ni mo maingon. Ako na lang ingon ani bi. Ayaw, ako'y nakauna diri inyag ikay mo una niya makahiram ka. Ako na inoy di kahiram nga ako'y nakauna diri. Sige ingna daw bi. Naunsa mo mads? Ay, kuan mads ba? Kanang pila na gani edad ni Muron mads? Ah, 23 na ko mads, ikaw? Aw, ako mads. 31 na ko mads. Ay ako Mads, 21 po ko Mads. Wala man kagipangutana. Basi mangutana, direct to the point na lang ba? Bataa pa rin mo pre oy. Daghan pa kay kaganon bugas. Unta Mads, kung napay bugas. Kani, kay murag duol-duol na. Bugas na igisgutan. Ang problema, unsa ba tong oras sa maabot ang bugasa? Wala pa ta kaingon. Dugaya pud sa kong anak oy. Gutom na ba? Bitaw mads no? Ay mads, kanang kuan ba? Ah, unsa man mads? Kanang karon tumabot inyong bugas? O mads pero wa pa man oy nganong ka ang nadugay to? Bitaw mads, ako bitaw mads na pa ko hiram nimo ba? Wala pa ko kabayad. Pero mads, mutuo ka sa kasabihan mads nga kung manggihatagon ka, matinabangon ka, grabing grasya maabot sa imo labi nagbugas. Aw, daghan ba jud ang bugas maabot sa imong kinabuhi? Aw, mutuo mads oy. Mao ba yun akong teknik no? Ay, mutuo day ka na mads kanang kuan mads ba? Musugot ka nga.
Dugangan ako ta kung hiram di. Ingon na jud siya kung ako anay ron unsaon man kunino. Aw, kung moabot to ron mads, way problema. Gituyo gina ko ng sinakuno para kung naimang hiram makahatag ra ko dayon. Salamat, Mads. Kuan, Mads. 5 kilos akong hiramon para sakto isa ka semana na mong konsumo. Yahayan mo kaingon naman ka. Ah, ikaw. Ingon na, hiram na. Mads, di pa mumuli. Ay, naghulat mi sa bugas, Mads. Ay tama, sorry Mads. Ako mare, unya pa po kumuli. Nga naman day pre. Naghulat punta ko sa bugas mads. Ah, grabe. Largo man ingon. Uy, daghana pa ni mong istorya gani hapads. Uy, manghiram ra man day kag bugas. Watabot lang sa mi kay wala pa man. Ma, Oh, asa mang bugas? maingon si Papa, sira day dala. Nga naman, ikaw di ay. Iambot ni Papa mo og sira mo dala. Ah, sige. Isa ko ma. Asa mang bugas? Nara dito eh. Ha, ingon ni ron ikaw do mo dala kay wa ko ilungagon ron ba? Kuan na, magkuha-kuha lang ta dito kuan. 5 kilos kada semana. Patay way bugas. Kita kaila man ni ron. Ano wa man nimo gidala? Gidala na nung tani mo daan para wa nay hasol, di na magbiyahe. Guys, lain kayo daghang bugas diya kay pasagad ra kag pahiram niya di mang uli. Kitay pangitag bugas niya imorang ipahiram niya. May rabag mo ilis di ra ba? Moto akong una-una, di ko ni dalos balay ning isa ka sako. Kiniluhon ra nako. Og wa nay bugas diri pagkuha dito, ayaw gibutang diri kay mag-anad ang mga tao nga sige rag panghiram. Isa man eh. Manghilam ta mig bugas.